Maayong buntag sa tanang mga idol. Naa ako'y nabantayan karon idol na trending idol na tibuok Pilipinas idol na grabe wag po kahumanan idol na ipabukod gyapon sa presidente idol. Unsa may problema na idol na grabe ang compound sa QOGC sa Pastor Kibuloy. Giharas maayo ang kuan. Giharas maayo lang compound nga idol na sao mapagsulbanan nila idol na wala naman si Pastor Kibuloy idol niya padadaan og detektor. Unsa man ang problema na nila? Well, siguro naalay kuan, naalay bungkago na nila kanang kayamanan nga wala gibuhatan og nanay warad at may problema na idol na wa mala sa kasulban ang Pilipinas na daghang utang adto pa mabukod Kibuloy. Sumbara sa mga utang Pilipinas idol. Oh, presidente. Grabe daghang kimog saad mo tag 20 kilo. Asa ang tag 20 kilo mo? Presidente Bongbong Marcos. Oh. Tanawa. Luoy kay sa mga pulis sa Davao compound. Ipakaw sa QOGC sa mga member. Karon asa mga hostesya ninyo mga idol. Kana idol na ginuora na nag-comment niya diya. Di mo mangundang lap panguli mo sa inyo.